Dito na tayo sa may motor. Tira. Okay. What? Danar ka ma. Dito ma, paingon sa balay ma. Agoy. Ha? Nagsabot ka bata nga dito ta magkatulog sa payag? Nga naa na day ka dini? Di kuha day ka ni mama dito, ha? Uy. Nagsabot biya ta nga ako'y magbantay nimo, ha? Ta? Uban ta ta? Agoy. Drama man sad ka lang ha? Hinday gamay, ha? Nagsabot biya ta agala kabalo na mangumutli. Ay, hinupo ni siya. Uy, sige bala. Alala. Ban ka ni mami? Ha? Uban ka? Sama pagdalaga. Namay mo to, sangsang mo siya natungkuan. Na may baby career. Ha? May baby career. Agay. The next day. Good morning guys! Ngayon ay magluto tayo ng pansit. Ramen ito at saka ang halo natin ay repolyo with matching sardinas. Si Sherwin ay nagtigway pa siya sa baka, hindi pa nakauwi. So mag-prepare na tayo guys kay para kain na tayo sa almusal. Nainit na ang ating kawali. Nainit na ang mantika. Ilagay na natin ang ating mga panakot. Eto, mayroon tayong bawang at saka sibuyas. Uy, ang sarap ng ulam natin ngayon. At saka with matching. Eto. Sarap ng halo natin, no? Sarap ng kainan natin ngayon. Ngayon ay ilagay natin ang ating sardinas. Ato nang ilunod ang atong pansit. Ito ay ramen. Masarap ito kasi dili ni siya ingon nga ham-ham. Nya ato ni siyang butangan sa tubig gamay para naapod siya ay tubig, no? Maluto siya. Kaya naapaman sa tay ihalo na kuan. Kana ang repolyo. Pero ang repolyo ay ato ra siyang i-half cook para lagurot gid siya, no? So, lagyan natin siya ngayon ng tuyo at saka bitpin lang. Hindi na natin siya lagyan ng asin mga day or magic sarap. Lagyan natin siya ng kunting tubig. Tamang-tama lang siguro yan para maluto siya and maluto rin ang ating sagol na repolyo. Minalara ni siya nga pagkaluto, guys. So, dili ni nato siya ingnon nga sinabawon. Nya, daghan kay tagsagol, no? Kay duha ka sardinas akong gibutang. Eto, ang sarap ng ulam natin for today's video. Si Sherwin wala pa. Nasangit na naman yun. Tamang-tama lang siguro yan. Maluto ang ating pansit. At saka ilagay din natin ang ating repolyo. Dagdagan natin ng konting tubig. Mumalara mo po sa nisyan, no? Dali ra siya mukuan. Hubas. Ayan. Sarap ng ulam natin, uy. Eto ay ato na siyang ilunod. Kay murag something okay na siguro ito. Dali ra siya makuan. Mala. Dagan-dagan dito akong gisabaw. Pero why? And why? Why? Tikman natin yung kuan, pansit kung okay na ba siya. Saka natin ilunod ang ating repolyo. Okay na siya, guys. Ilunod na natin ang ating repolyo. Pero murag gamay siya kuan. Sabaw. Duga to siya tubig gamay. Pak. Para. And then butangan nato siya tuyo. Ayan nato siya butangan tuyo pag mabutang na ang kuan nato, no? Repolyo. Lami siya dai. So ilagay na natin ang ating repolyo. Ay, ladagan kay tagsudan karon for today's video. Isa lang na siya kaputos na ramen ang akong giluto. Nya isa ka pikas nga kuan repolyo pod.
O, di ba? Bongga na tag-ulam, day. Ulam na siya, day. Di ba? Emal, mga ses. Konting tuyo lang. Diba, sig maparatan, pangit na ang lasa. Dabitchin, konti lang pod. Tama-tama lang na kuan, mulami siya. Atong ugay-ugayon, kasi nakarelate dia sa ugay-ugay. Ugay-ugay sa sudan ba? Ayo ha. Sosyalan, kitag sudan karon. Dili na nato to lutuon ang kuan. Buwad. Kanina. Kay lami na siya. Oh, diba? Nindot dani pag naay kuan siguro carrots. Another tilaw. Tilaw-tilawan jud ta ani. Char. Sakto ra ang lasa. Nya. Sakto na siya. Ato na patayon day. Wow, perfect! Hukad na tayo mga day. Ayan. Alit na. Walay, kuan? Walay sulod ang among ref. Kay karon pa mi kumpra jud ha. Karon pa ko magpalit sa sudan. Nya kay naa pa may kuan dani dilata. Iya pa naa pay nabiling dani nga kuan tuna o kuan sardenas. So kain tayo lahat diyan. Amen. Let's eat, guys. Daniela. Kaunta guys, tanan ninyo lahat dyan. Kay lami kitag ulam karon. Ang mga mingming ako nang gibahugan. Ya sila pud ni putot dayon karon daw ni Daniela. Tanawa, pag kuan, kana mga iring, imo nang hatagan sa kuan, kana ang pagkaon nila, pagkahuman nila kaon, adto na dayon na sila sa taas. So, walay saba. A few moments later. Sa kay sing mata. Ayaw kong sumakay. Bahala ka dyan. Kaya nga no, dili dapita, gauntol-untol ang motor. Nangayo kag madumbol, mauntol, Ay, ginoo ko. Huwag na lang tayong sumakay. Nagsigaha lagi na imong kuan. Hagoy, ginoo ko. Bakit mo yan pinasiga-siga, Sirwin? Angon sa man? Nga man? Bilisan mo na. Here guys, papunta kami ngayon ng bayan. Mangumpra kami. Mangumpra kami sa syalan. Kasi wala nang pagkain doon sa baboy. And then, ang ulam doon, wala na rin kasi ulam doon sa kuan, bahay. Wala nang isda. Tapos yung manok, last na yun ang naluto. And wala na. Di lagi huwag sakay lagi. Bahala nang magbaklaya ko kaysa magsakay ko nga. Yara. Danlog. Kaya tiis tayo maglakad mga ses. At saka eto guys, kanina ay umulan. Kanina pa sana kami. Tapos umulan. At si Budog, pumunta doon si Budog sa bahay. May malaking problema si Budog. Sana maayos rin. Kasi it's sa kanila na yon na problema.
hindi na tayo makisawsaw doon. Pero pag sa palagay natin na hindi na kaya, tulungan na rin natin. Medyo mahangin dito sa amin ngayon. May bagyo ba? Parang may bagyo siguro. Kasi ito sobrang lakas ng hangin. Ipasakay ako ni Sherwin. Ayaw kong sumakay. Baka naman mamaya balintong day. Eto. O diba? Masakay ka nga danlog. Tapos sabi ko kay Sherwin, kailan siya punta ng Maynila? Tapos sabi niya, hindi daw niya kaya na mawala ako sa buhay niya. O diba? Sobrang ganda ko kasi daw maganda ako. Kaya, ayun. Iwan ko lang kung anong mga plano. Dito na tayo guys. Sakay na tayo kay simento na. O sige na, Sherwin. Kay, udto na. Ka man yung buling man yung. Sakay na tayo guys. Okay. Simento naman. Here na kami sa bahay ni Mother Earth. Ito, kunin ko muna ang motor ko. What is your ulam, Mother? Isda. Ginamos. Ano na pa yung ginamos, Mother? You have a lot of ginamos here. A few moments later. Tilapia. Bugloy ka rin. Okra guys, palit sa tag okra. Bili na lang pagbit ni no? Oh. Sila ka asin. Duha lang. Sila ka pakbet. So, sana lang. Then tani food. So, apili ko tuyo isaya. Suka food. Aduhaan na lang ka suka. Kauban miniluy-luy guys. Si Sherwin, Sherwin, Loy na paingon. Isda naman. Pwede yan. Akong giuban kay naamay puan bahog paliton. Sala mo gabi? Ha? Sala mo gabi niya? Wala. Ayok. Libo kay gabi eh. Mo sa pamilya ng kidnap gabi. Adit-id gabi no. Nagkaroon sad mga kuan. Boxing man na diha. Ang niya gabi. Unya gabi unsa man? Ayok. Unya Mga religious, mga ugma sa barangay tanan. sa barangay tanan no sa 29B. Oh, ugma. Oh, ugma ang kuan nila. Pero sayaw nila. Ang black. Lagi. Okay na tanan. Okay. Okay na. Kaya na po tayo guys sa isda. Unsa man na ah? Unsa ni siya? Kani? Kani ra? Ano ni siya? Oh, do. Wala tong gagmay nga isda. Isa ka kilo po. 1 kilo. Gan, 730 yung 120 lang ganun. 730? Oo, gas. 120. Unsa man na? Ayaw na. Kuha na lang sa utan nga ano. Daray. Mayroon pa nga doon. Ano di apa oh. Ate ko auntie. Ikubag duha. Gato yag ikuha ano.
Si upuan. Ay, apili ko dani tibin. Duha. Oh, ayaw na. Dani na lang. Isulot. Sila to. 14 ay 40. Unsa man na Mantika. Dugangin na. Duha. Duha Ako na gani. Ayan na dana. Tara o. Lupin na natin. Mantika. Ilain ang isda bit daw po an. Pila ka, kung sa Dira ako ate, duha ka mantika ping. Kini. Kani. Oh. Bebe. Meron. Ako sabay. Palit mi sa kuan. Bahog sa kuan baboy. Magtingog ko kay grabe ka kuan ang bahog no. Si Sherwin Loy. Ito siya dato sa nay motor. Nagpalit ko sa kuan, karni, tapos chorizo. Ama Sherwin. Ato ni ikuan ta. Usaran ni nato dito ta. Here na guys, pauwi na mi sa bukid. Tapos si Loy Dani si Loy magsakay. Ang stand di bum. Man ibutang. Very luloy lang kita lang ba. Ang katong isda ni Mama Loy, daw katong imo Loy ha. Sige, sakay una Loy. Ayan guys, sina na sila kay ang motor na ko to araman dadto. Paingon namin sa payag, si Loy kasama namin si Loy. Siya ang naghawak ng isda. Ito tayo guys. Go. Ang motor ni Sherwin tora dato bilin kay grabe ka danlog dana sa bakilid. Here na kami sa payag. Ito ang mga nabili natin ay i-arrange natin ngayon kay para masulod na dahil sa ref ang mga isda jud no. Ang kang mama dani Sherwin to ana dato niya. Apel kang Loy. So, eto, nagpundo-pundo ko og palit sa sudan kay para budget na ni for 1 month, no? For 1 month, gamay-gamayon lang kay para abot pa ni siya sa atong sweldo niya. Mag-grocery siguro ko kay para naatay kuan mga kan nga mapalit, mga dilata. Eto guys ay mga panakot. Nga, nagpalit po dahil ko sa kuan. Wala ko kapalit sa chicken. Kaya wala na may chicken baligya. Kaganihan, nahutdan man. Ang kami atong kuan mga gulay dahil siya guys. Ang uban. Nagpalit ko dani kay gulay taon niya na apod okra. Asin, dili makalimtan ang asin sa pangumpra. Mayroon talaga asin. Ito ay bawang at saka sibuyas bombay. So, pwede siguro natin ilagay ang sibuyas bombay at saka bawang sa ref, no? Iwan ko ba, naguluhan ako. Bumili ako nito kasi ang akala ko makabili ako ng manok para mag-fried, no? Mag-fried fried chicken. Ito rin ay budget ito for 1 month. Hindi ba ito masisira ang
tosino ba ni siya? Tosino roll, di man ito tosino roll. Kuan ni siya, kana ang, yun sa gani ni siya ha. Ito ay chorizo. Chorizo mga ses. At saka bumili rin ako ng pork chop. Eto. Pork chop. So, kani siya, pwede ni siya pikason. Kay duha man ni siya kabuok. Oh, para tipid-tipid tips. At saka, nagpalit rin si Sherwin sa isda nga kuan. Ang gipili niya kaganya kaning pirit. Bib, hala, murag lain na siya. Murag dili na siya labas ang kuan. Kuasa ni palyog, Kay, isulod na dahil na sa rep. Apil ning kuan, bangus. Naapa japoy. Bangus ani. Dira, Nagunsa si. Tuwa na si Budog, nagtugbong na. Eto, nagkuan gid ko sa kuan. Kanang, hala, ang tahop na ni Sherwin Aman. Gitampo na niyang tahop? Oo, naratahop oh. So, ganito pala ang gagawin sa biik. Yung morning at saka evening ang ipakain ko ay starter. Tapos sa udto, tanghalian nila ay kuan, pollard. Pwede siguro yun, no? Bumili rin ako ng okra. Ito ay malambot pa siya, So, magluto tayo ngayon ng okra kasi mayroon pa dito, guys, ulam namin kaninang umaga. So, pwede pa yan siya, no? So, magpakulo tayo ng okra ngayon. At saka magsaing na rin tayo kasi walang sinaing mga sis para magtanghalian tayo sa masarap na ulam. Yun na lang siguro. Tapos, eto, lutuin natin ang bulad. Tamang-tama, may ukra at saka may bulad. Si Sherwin at saka si Loyloy. Nandito si Sherwin at saka si Loyloy. Ha? Sudlanan? Di ara, sudlanan. At saka, bukas siguro, or sa susunod na araw, punta ako dun sa, Kuabib, City Hardware para maghanap ako ng, pwede ko ilagay dito sa, Dani. Hanap ako doon sa City Hardware. Nindot unta ni siya sipilyahan ba? Wala magudsan ni siya na pliniran. Kay dali-dali ra lagi. Unya, ang diri siguro sa kuan dili lang siguro pintal. Mangita lang siguro ko dito sa City Hardware kung unsay pwede na to dikit dani. Naman to mga kuan sa wall, pang wall. So eto, bukas siguro or sa susunod na araw punta tayo doon, magtingin-tingin tayo doon kung ano ang maganda. Kasi ang dito sa sahig, mayroon akong napili doon. Pero saka na ako bibili kung mayroon na dito balkon. Kasi gawan yan dyan, balkon. Kay ang mga dog, palaging pumapasok dito sa taas. Nakapamalit na ako sa sudan. So, naanay mga sudan ni Sherwin diri kung mabilin siya diri. Dili siya magutuman. So, daghang kayong salamat guys sa inyong tanan. Kani ato ning pakuluan ngayon. And Sherwin ay naglinis pa siya doon sa kuan isda. Thank you guys sa lahat-lahat ninyo dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Eto, mayroon na isda dyan, tapos may karni, tapos na chorizo. So, hindi na si Sherwin wadan og sudan diri. Datong mga niagi nahutdan ko sa kuan isda og kuan ana ang diri sa ref wala na isda niya. Na may mga gigrocery nako dilatara nya mo ya among gisudan-sudan nya na ay pansit katong ramen. Kaganina po nagluto pud ko kaganiha mao nang karon nakapangumpra ko kay nagsweldo man mga datong mga niagi. So, at least na ay sudan diri, dili si Sherwin gutuman diri kung mabilin siya diri. Kay
na may sudan. So, maskin pag kada adlaw ko maglakaw, dili ka balakan kay naa naman sad siya'y sudan. Eto, litos. Masarap ito guys, pag ihalo ng ganito. So, daghan kayong salamat sa inyong tanan sa mga suportan nyo sa amin. Maraming salamat. Sa lahat-lahat ng hindi nag-skip ng ads, thank you so much. Ay, ito pa. Ayan. Eto ang pirit na isda. So, ilagay natin dito. Ayan. Pwede ba ni ibutang ang chorizo sa kuan? Freezer? So, mag-ice ni siya. Si Sherwin man. Ayun siya kay ipabutang kuno. Bahala na diya. Bahog muna tayo ng biik natin para paniud to. Ang ipakain ko sa kanila ay ang tahop. Kay sa umaga at saka sa gabi ay starter. So, ngayon ay tanghali man, pwede tahop. Hawa na tot, hawa tot. Ayaw pagkuhan na tot kay ako ilang bahugan sa ang tot. Sherwin, pwede pa niun niya ang kuan ha? Ayaw sa ni ablihi ang isa. Kani sa imuhot doon ang kuan. Ay. Mama ni una na palit. So, ang tahop nila ay pwede na to duha ka kuan ni ani. Ato ipa kaon sa ilahan niya with matching tubig para dali mo dagko ang atong mga biik mga ses. Duhara siguro ka kuan kabo kay kung tulohon lasya masad kaayo na. Hawa sa taon lagi mo ron. Okay. Kusog mo kuan sisim ang kaning duha pero ang isa dili kaayo kusog magsisim. Okay, so napakain na natin. A few moments later. Kain tayo ninyo lahat dyan. Kakatapos ko lang nag-edit sa aking video. I-upload natin ito ngayon kasi anong oras na. So i-premiere na lang din natin sa alas 8 siguro kasi alanganin na sa oras. Medyo hapon na siya mga ses. Eto. Nag-edit ako tapos nakatagpilaw ako. Kaya eto. Kain muna tayo bago tayo magpunta sa bayan. Ukra lami. Tapos si Sherwin, nagluto siya sa kuan. Chorizo. Eto. Kain tayo lahat. Nagmamadali ako kasi anong oras na baka umulan naman ngayon.
Mm. Tapos na akong kumain at ready to go na ako. Si Sherwin nandito, si Sherwin. Paalis na ako kasi mag-upload pa. Eto kasi hapon na, kaya kailangan natin i-upload natin ito ngayon para sa Maya Mia Lifestyle. Maraming salamat guys sa lahat-lahat ninyo dyan. Hapon na talaga siya oh. At saka daanan siguro natin ngayon ang baka. Kasi nandoon lang malapit doon sa bahay ang baka. Oh, asa man? Lagi ka din ano, using. Oh, Yan din dia ulit ano man dito napunto. dito sa nay baboy? Baboy ka dito na unahan to, dia kaagi na dia baka. Ah, sige. Eto, paalis na ako mga sis. Lakad-lakad na naman tayo. Kailangan natin maka-upload. At daanan ko ngayon ang baka. Nandoon, malapit lang sa bahay. Pagkatapos ko magtigway sa baka, pahaluna, diretso na ako doon sa bayan. Hala, grabe. Nahapunan ako. Nakatulog magug ko guys while nga nag-edit ko. Kay murag akong mata kuan na, something lain na siya. So, kailangan natin mag-upload. Kaya ito, alis na naman tayo mga sis. Di jud hapon na. Ngit-ngit na jud niya. Ni dag-om ra ba oh. May lang og dili ni mag ulan. Dito na tayo sa may motor. Here tayo sa bahay. Asa si mama? Nagtugbong si mama. Asa ya butas? Agkuanon sa nako ang baka. Agpananaw siya karon. Hugaw ang butas ni mother. Wala gyud nagsiga ang suga dere. Aw, nagsiga na, ipasiga na nimo. Magbutas ko kay para safety ang atong tiil. Naga si otik dinhi wala. Ah, dili to gikan? Ato ya ispat diha mama pa. Nasi brownie danyo. Ayan ang pagmumuka ni brownie oh. Hangin kaayo diri sa amoa guys. Eto. Hayag man sad karon pa no. Sibo ba karon? Ah, buwanon karon. Di anay flashlight ako nang atuon ang baka kay nara kuno di sa likod gibutang ni Sherwin. Hangin diri sa amoa jud. Ang lakas ng hangin dito. Kaya kailangan i-ano natin ang baka, safety muna natin, palunak. Ang baboy ni mother, di ara. Ah! Dani ra siguro na to ilutang nito ba. Agay, si Brownie oh. Kuyog-kuyog pud si Brownie. Brownie. Laasa kang baka. Ma! Dagan man yun ang sagbot Dani oh. Laasa ka ni Sherwin gibutang. Hala. Asa ka ang baka day. Impas ta karon dani. So pangitaon na to diri. Kay diri ra man kuno niya gihikot. May nalangsad nga nagbutas ta no. Ah, di ara. Hala. Di ara mama. Asam ka ni gihikot. Busog sa mama. Asa ka nagihikot day. Hala, lambod-lambod siya. Tara. Ato ra dito. Okay. Sa pama. What? Dito ra ma. Dito ra. Dito ra ma. Kay ato sa ning tangtangon ang kuan. Tara. Tangtangon sa nato niya ang iyang hikot day. Tara. Okay. What? Dana ra ka ma. Dito ma paingon sa balay ma.
Ay, kinuot ko di ara natangtang na day. Ha. Che. Sige, come. Come, go, go, go. Uy. Tara. Sige. Eto na, nakuha na natin ang ating makma. Hala. Diretso, mak, diretso. Che. Kana. Okay. Sab-sab. Diri ra ni nato siya ibutang do sa balay. Diri ra, mak, diri ra, mak. Dito ko siya ikot. Ato nang napalo na ang baka. So, diretso na tayo guys kasi anong oras na? Hala, mama, don't running ha. At saka wala naman dito, malayo lang naman ang isang baka doon. Oh. So, dito lang siya i-plaster natin. Tayo na guys. Kasi anong oras na? Na may mga gangster dani di ay. Kuasa paligdo di. Na si Tantan dani og si Kuan, Ibong, ang batang may asawa na. So eto, paalis na tayo guys and thank you so much sa inyong tanan. Unsa may mga plano ninyo? Asa man mo? Daghan kalingawan karon pod. Si Mother Earth ay to na si Mother adto na si Mother Earth dito kay mananaw daw siya sa kalingawan. To, ha? Libre ka dito me. Asa man libre? To boss. O man libre ko abot dito pero unsa man? Libre ka. Libre gani. Bantay lang ha. Natapan tag 5 dito. Oo. Mahugas na ko kay grabe ka. Kuan akong tiil. Nakahugas ako sa akong kuan, tsinelas. Sa akong tiil kay hugaw kaayo si Tantan at saka si Ibong nandoon na og si Riklan. Si Papa ra diri isa. Nana si Papa Dani, sira nag-inusara kay si Mother to asa ubos nananaw pud sad siya. Eto, maraming salamat guys. I love you so much. Papunta na tayo doon sa bayan kay para mag-upload. Thank you guys. Sana hindi may skip ang ads. I love you all. Bye.